Unsa naman mura naman ig sapa. Daw na ni guys sa merkado sa Kabulaw na unsa baning gabaha naman nilang kalsada. Ahang duda dani gikan butinis basak kana may basak teris tuo ugwa. Galing ning awas bagilang basak. Ayo. Palit ako rice. Nagpilagin ng rice. Tulo halaman teh. Diyan agad ang rice. Wa sila battle water nga dako. Ngita ta. Naamam ni fried chicken da guys mo ng rice ray magipalit. Unsa ngita pod mi og bottled water kay panulak pod kay tuk-an sa tani tuk-tuk dinatong mata ni tuk-an ta. Maadyo pag mga tawo daris bayabas guys kay nakatanom na ijarag mangga ang daghana gi pamutos og jaryo para di siguro udlon. Guys, di na mis bintulan guys. Nay sa gilhang dagat ari ay. Guys, good morning. It's another beautiful day. Magkita na punta. Karon di ami karon sa bintulan ubay kay kasi nabot mi nga maligo. Alauna na sapon guys, pero wa ka init ron, maadyo ra pud kay na may time nga alauna sapon mura tagi subas impierno. Dali darling. Ikaw una kay uko tuod. Wala ba po nga tuod? Mas sag ta ning duha ron. Taga dari. So itong tanawon guys, patanawon mo na sa mga ngagian kay murag natoy gamay rangadan, murag nga nakakanak di po dakadako. Nang igo-igo pang makaagi ba? Okay, so mao ni grabe. Uy, arang suko mas dagat doy. By the way guys, kanang island nga nakita na is the island of Leyte. Leyte province mo na siya. At bang raman lagi nas Bohol. At bang sa Ubay. Hello! Agay, semua ni agianan. Ay, sus, grabe. Suko man. Suko, magdagat. Kini, kalam. Suko, as dagat, uy. Hapit ko kaligo. Dana ka sa pabandahan. Bandahan ba? Wah. Sige, banda. Uy, hapit ko maanod. So, ingani dahil guys, ugtaob guys, patig imong agianan padung sa Bintulan Beach, sudlan sa dagat. Welcome to Bintulan Beach! Kuyaw pagilang beach guys kay tumoy pa sa mo to agianan magsugit-wagit po kakainig banda-banda basa ko nga nang water kasi lajo pa ag beach magbaklay pa ka mo agi pa kartong gamay nga pathway ndaw nga ning daghan ag tubig sa dagat banda-banda nga na pwede ka maanod kuno hay ugan ra imong timbang pwede ka maanod hapit yan ko pero makalinga ba naghapak ba ni na tanawa ipadadon ta kay murag hapit na. Wash out sa bawd. Ang ilang mga kuan ba? Bunbun. Wow. Sumo na ni. Inig-abot ni mo daray na kay makita nga welcome to Bintulan Beach. Thank you. Come again. Wow. Nice sunday. Doy kay naibay mga ingan-ingan eh. Naipool. Mabayad. Bayad mother. Jis Ramadan? Pareho pala po lang. Kailan yung ko na niya? 36.6. Kumoy? Jis rag entrance guys. Sa gusto kag mo abang og cottage dari magandam lamang kag 200 to 300. Napay 500 depende des kidaghanan ninyo. Ag 200 tapo kuno sa kinatumjan.
Ni ay mga life vest guys. Uy, pero wa ako masayo dog. Libre ba ni? Or abangan to ni? Siguro abangan siguro ni. Taob guys. Grabing luhagas dagat. Medyo lubag-lubag agat ang dagat ron. Kay grabe man ka luhagag dagat. Gasa man tamo ligo. Ano yan? Ana, may 300 lamang, ma'am. Hala! Dapat kasagag baon. Ah! Gauna-una na sundoy guys. Hindi na ako tagtawid kaya magpadon sa kusbaon. Agatang baon guys, pakitaan mo na sa tang baon. Nora tang baon. Gamay nga po. Og di jabas taghan. Mga hignog na tanan. Dapat tayo pagkaon dari baon. Rice. Pan. Og dapat fried chicken. Fried chicken ni guys. Mora na wala sud. Guys, ang ilang cottages dari guys starts from 200 pesos to 350, 500, ug nagre 700. So depende og pila mo kadaghan dun. Ang kaning among gikuhan karon is tag 300 kay ag tag 200 ito pas kinatungdan ladyo pagbaklazon sa murag ladyo na pud sa murag ladyo na sa view ba para na so manang darhe mis nga dapit 300 pesos sa kilahang cottage pero marang sang mga pito ka tawo. Manungkab sa ko guys, mukhaan sa ko gamay magtimo-timo ba kay kapoy ba sa maglangoy-langoy so timo sa dadan ay hatang tambong sa dagat. Dara guys sa tay manok gamay magkankaan sa ako kay ketas. Wa ka dyan naligo ron guys kay kuan man good weekdays pero weekends kuno dani mapuno kuno ni ja dagat pud karon lagi kay luhag man na may time nga og linaw kuno dagat tani arlami adyo kuno niliguan pero na magpima di jung nagligo-ligo lubog ag dagat guys kay diha kuno buhawi dani ganina matud pas caretaker kay guys istorya mo mi karidyo arang hadlo ka gani kuno ni dyan madyo gani kuno kaning tin-aw na ni gamay guys patangan sa natatang buhok og conditioner kay arong dekado si madami sa parat sa dagat. Kung palit ako tindahan na tupuan kaning keratin, natus tindahan kami tindahan der skilid. Karon pa ko kasuway din extreme hair treatment. Perfume B so humot siguro ni. O matay gunteng, di ito na pagkitkiton. Arang juday humuta. Ang humuta juday, mura juday na perfume. Wala, grabe kagat akong ito ka na. Laglago mo na gagi. Hindi ko gusto gagahang buhok bitaw makuan. Madamage. Damage na ganig na akong jag buhok. Damage pa po na. Nagparis na. Namagod ko yung hormonal imbalance guys. Kung pa problema sa naong manangani. Iniundang ako sa hormonal treatment. Nang gistap sa. Manay nga nini hang naong. Mga bantay mo na na time nga. Okay hang naong na time nga garabi pag garaguntod. Mura nagkadaruhan. Basta nga naghangnaong mo na time. Stop ko na sa medication. Detoxify sa pagimong lawas. Tanang wasa pagkainan nga mga tambaw. Ato gid gyapon nga banganan. Kaya ron dito sila kaaso bitaw maingag ma-expose dagtaman sa dagat. Nga banganan. Okay! Alright guys, so, at ang dagat, paano masundoy? Ganahan, maputo sila ukuan. Uy guys, ganahan ko sa humot dani guys. Mga nito ang gigamit. Simply G Gorgeous Perfume Keratin Extreme Hair Treatment. Perfume B. Karoon pa ko na rin kagamit. Pero orang humuta si Jaja, murag nakuan pa sang buhok. Pag butang na, pag-apply na gina, nagrabing humuka. Chag! No! Ganahan na, so, ato pa ta guys. Nga nirang isuot guys. Bawal mo ko kanina, nga nirang iligo. Tara! Ayo, baday. Mamawalan.
Naisirina guys, do kabuk. Ito Guys, naisirina dari guys. Kuyaw ni nga beach ba kay naisirina gahapa at nga tuo nagsirina. Kaya ganina paglabay na mo kadung nga madari, ang sirina kay wa pa man tuning tunga kay na tigluman pa mas dagat sa karon kay ning mabaw na magdagat ning butbut na siya. Mabaw ra man kay. Mabaw ra man kay. Apa ka? Lego inon. Oh, era po ko kadyo. Gihimoan sag murag mga pool. Mura kana kay pool ka jud. Ug mo na kang giingon ninyo guys na sirena. So may sirena Jesus tabangan. Grabing makuagdughan. Dali guys, kaya itong interviewon at sirena na dari napadpad sa kadaplinan dari sa Bintulan Beach. Ah! Kanyang hapon! Karabig dughan, karabig kamako ka dyo! Ano ba naman? Natural ba ni or silikon? Di man mo response guys. Mao siguro siya ang kuno. Silikon guro ni ka grabe mang makanin budlot man ha. Grabe magkuha ka dyo. Mo ni mga gustos mga boy siguro mga magkugani kami na ni mga flat. Wala tara ni hinong guys, napoy sa kasirina daris likod. Uy, isda doy ito mana? Isda. Tara, gagmay Isda, magyako na tagal na. Fish pan ni. Ara tagal na isda doy, ito na. Ha? Wala manghimong ginamos. Dali guys, dali guys. Kaya di pa man ka dumakag isang dughan. Wow! Kamusta ma? Kung napadpan mo dari gaplen? Ay! Di gapon mo tingog. Amang mo tini sila. So maliko sa tagay sa reso ilahang pool guys. Ato ta si kaduha kay murag kani murag arang mabawaran ni. Ay! Saan? Mujab! Mujab! Ang badhana. Di lang maklaro. Kita Nagtapok! Ano na mata? Nagibugan? Ano ka na? Ayun, right? Okay guys, so kung ganahan mo dari mag-swimming guys, kanang ganahan dyan mo maglangoy-langoy, perfect dyan niya kay kanang
Ideal din sa for swimming. Pero sa picture, katong gusto na yung mga white sand nga na, di si Jack ay, waman sa sand. Naaman, pero magkita sa mga mag-jackstone. So, kandi si Jack, kato dyan gustong maligo, hagan ika-recommend kay, hindi man liguan, labinag ka ng daghag tubig sa tao. Kaya daghag sud ang pool, pwede ka mag-ikidikid. Ay, sir! Tanda na! Hey guys, so mag-ilis na po to guys, kay hapon na, moagi may karon sa Binliw at tumi dito mag-sunset. Mao ni guys, sa gidang sun guys. Murag dagko ra siya. Di si Japino. Mao ni lang ilisanan. Tingliliyog hinlo ba? Ilisanan. Okay, ilisanan is hinlo, kapasar na, pwede na. Kani is CR. Okay, okay ra pud hinlo pud. So ani ko, kaya magwaswas naman ko. Nga, ang ginagong ilisan. Nag-shower ko guys, kaya di ko makaguntaw. Di mag-shower, tape-tape. Madyo kay nailansang. Bitadanan sa sudlanan sa emong sinina. Kanining palit ako plastic dito. Kaya rin ako sudlan because basa na hang hinubuan. Kaya mabasa magamang bata na nagway nga ni. So, yung palit ko. I-reuse lang ko din na, nagabot sa bahay. So, di ko ta mabalaka. Sliding door gilahan ko. Tahan. Wala, may suga. Okay. Ano, di ba masila nabuing? Okay. So guys, may suga guys. Ngit-ngita daan na ron. Madara di. Di pa di agarang ngit-ngita. Guys, I am so disappointed. Inga sila na shower. Rajag tubig dito. Dagat ko hapon. Naraparata. Sige po ko panablig. Bantugan ka ng dangugang hapon. Babagas at ang buhok, dibe?